Hello everyone! For today's videos ni Lola. So di ata rin no sa balay sa akong anak no na ako diri kay limpyo ko sa ilang balay kay dili lagi sila ka lugar upang limpyo diri kay lagi daan sila yung mga trabaho. So ako ang limpyo mga langga no. Ingon ana ata nga inahan. Kinanglan atong mo kuan sa atong anak. Kinanglan natong alalay ta sa ilahang pera nga buhi kay dili naman nila maano kay siyempre na sila trabaho, mag-asawa, unya ang mga bata ng eskwela, so di na masarangan sa inahan nga manglimpyo pa diri sa ilang balay. So ako ginahimo basta kuan kanang bakante ko ako ginaadto na lang din nga limpyohan. Pero lagi dili pud lagi kada adlaw kay kini nangita pud tag ato ang kinawala. Tagaan man pud ko sa akong anak noon pero dili pud nga ingon ta nga kada adlaw to anhion kay may gibudgetan pud biyaya na sila no. Dayon kita pud nanginahanglan man gid pud ta og budget sa kada adlaw. Inana ang pag inahan mga langga dili nga anang moingon nga og dagko ng mga anak wala na tay labot nganong wala man tay labot kinsa day may labot ana kanang lain tao kanang dili nila ginikanan kita nga ginikanan hangtod sa hangtod ang atong pangilabot sa atong anak hangtod sa hangtod mintras na atay gininhawa no ato gud nang atimanon ang atong anak kay walay lain mo sa pupo anak nila walay laing makasabot nila kundi kita ra nga ginikanan dili man na ginikanan ang inana kanang moingon nga dagko na wala tay labot unsa day imo ha wala kay labot nila pero sa kwarta may labot ka dili pud dagoy no dili jud nga naay ginikanan no moingon nga og dagko na dili na sila mangilabot pero sa kwarta mangilabot sila mo nang og nay kuan ilang mga anak na anay pinangabuhi murag sila pay magbuot kay anang asawa walay trabaho moingon dayon nga ug adto dito sa balay sa ilang anak di naman anghid kung say panghuhaon kay lagi ko no ang nangita iyang anak dili man guro mauna mga langga no kay ngano bisag atua pa ng anak ang kaning kamot nangita kay obligasyon man na nila nga magbuhi sa ilang pamilya nya moingon ka nga ang asawa walay trabaho magunsa man alangan man ang magtrabaho itabid-tabid yang anak no kita gud nga ginikanan kita gud mo sabot sa atong anak ug usa pa kita ray nakasabot sa batasan sa atong anak kita ray nakabalog unsay batasan sa atong anak no kay usahay dili man magkapareha no naay laki nga dili ganahan nga ang bayi mas gulang nila no pero napoy laki nga bahala og gulang pa ng bahay nila basta kailang gugma diha nya napoy usahay nung bisan mga gulang na tinuod ng nag-asawahay naamang guy away kay naisilos ang dali man kung maawayan sa mag-asawa kana man mga silos-silos no ako aminado gud ko ana no na lisod kung ang laki may silos mas marang-arang na lang kung ang bayi may silos kay ang bayi murag masanta-santa lang pero kung ang laki na ang may silos di na gud na nimo dali nga ingo kuanon kay kana sila ilang ginahuna ila dibdib nila kay lagi sila gugma anak nga bayi miski gulang pa nila unya kung ang mga pamilya makakita nga mauna dayon og husgar no ayaw ana kay gulang na unsaon na nimong gulang na dili nimo mabutan ang kasing-kasing sa imong usa ka anak kong mao na iyang nagustuhan diba kita nga ginikanan di ta kabuot kinsay magustuhan sa tong anak ang ato lang anak kung kita ganahan gud tang mangilabot sa atong anak tambag lang na siya ang kinahanglan anak dili kay puro kasaba puro mga pang himaraot sa bayi kay lagi gulang di na magkaanak di man na mao inyo ang mga dili man na mao inyong panambag kay ngano sa una dili gani na kasakas inyong balay tuas daptik baybay no
Kay walay tarong pang trabaho, wala pa'y permanenteng trabaho mo nang isapurya ninyo. Moingon dayon mo wala mo labot sa kay dagko na ana. Pero kung kwarta may labot mo no. Mao man jud na tinud-anay. No? Mao na siya. Gid nga naagi ginikanan nga murag maningil sa ilahang pagpadako sa ilang anak. Maningil sa ilang pag-utong. Walay anak nga nangita og inahan. Kitang ginikanan mo ay nangita una sa anak. So nadagko na sila kung ayuho ra nato na sila og naa sila mga sala nga ginagmay ato ra na silang maymayan. O bisan dako pa mga sala ato nang maymayan kay ato na silang anak. Dili ta mo ingon nga dito ta mo yaw-yaw sa mga ubang tawo. Dili kanang anak na kuan na sa lawayon ang akong anak kana. Dili man na mao. Dito nimo ibandira sa mga katawan nga kana nga anak kay mauna mo nang nainana ni ang kinabuhi kay mauna. Pero tungod sa imong pagkaginikanan nga mura kag igo ra kang niutong pagka matngo na og buot o ana sa laing mga balay so di na gud na nimo kontrolado ang ilang pamatasan kay dili man sa imong hanidako sa laing tawo man. Mo nay ingon nga perti kang nagpalusot gidaghan nimo pag abot sa panahon igo lang makakita sa kahayag og kabalo ng lihok-lihok gamay dili na ikula na sa imo kay siyempre wala man kay kapakaon nga permanente di naman nimo masarangan tungod sa kadaghan. O unsay matabo sa imong anak pagdagko na. Dili na kaayo sa imo ano kay siyempre luwas lang atong mga anak nga nang tamod gud sa ilang utang kabubuton kay tungod kay ginikanan pero kung buot na naon anong utang man na sa anak nga dili man nangayo ang anak og inahan. Ang inahan may nangitag anak, no? Pero kita nga ginikanan unta ni dita mo ingon nga dili wala mo og wala mi kami naghatag ninyo kahayag gihatag lagi ninyong kahayag pero gisingil pod ninyo. No. Kay kung maayon nimo pagdala ang imong mga anak dili na naingon nga mo ingon nga mauna simple maguna-una gud nga inahan ako na kami nga mga anak pod no kay naa pa man ko inahan ako ganang ginahuna ang nahimo sa akong inahan pero napoy inahan nga wala gid naguna-una sa iyang anak ug unsa poy nahimo no utang gid man na namo utang gid man na sa anak tinuod ang kinabuhi pero dili nato na ingnon nga utang kay kita may nagmugna sa ilang kinabuhi kita may naghimo ana dili nato na ngano day ato day na silang gihimo para butangag utang dili guro mga langga no di ba kinahanglan kita nga inahan kanunay ta sa ilahang mga kasakit ug kalipay kita mag-support sa atong mga anak maud jud nay maayo kinahanglan natong suportahan atong anak kalipay man o kasakit kay kita ang nakasabot sa ilang kasakit kita ra gyud na wala gyud laing tawo nga mo kuan anak kay dili man na nila obligasyon sa ubang tawo no kita man nga ginikanan may obligasyon sa atong mga anak di ba madaghan man og madyutay imong anak kinahanglan nimo kilalanon tanan dili na ang usara itong isa walay kwarta di nimo kaila pero katong may kwarta kaila nimo kay imong giuna-una mo ay makatabang pero una ang mga nanay ha naay usa ka anak nga kwartahan naapog kay usa ka anak nga walay kwarta pero usahay katong walay kwarta mo toy makasulbad sa imuhang problema mao na siya mga langga so taas na pili akong video thank you for watching and like share and comment para more. Love you all. God bless.